Boss, kay wala na tayo smoke. Okay, para sa mga bate. Umunsa ko ni boss ha. Okay. Yeah. Itong panahon ba katong palit ka na ba? Panahon wala pang hikay ba? Sabi na nanay. Wala ito ang panahon na. Kaya, dahil sa gililan ko, suma nito kay wala siyang suma no. Ito may permiso ko na ni uy. Sige na. Kuya ay, wala siyang suma no, sa makaon na to dire. Asa na ko nagkuhan? Puro tabi, ilang imbik. Inga lang gamitan kong pangan. Amo malita kayo to. Ina busintay, hadlok lagi na ko inga lang. Kuya sa lani uy. Sige na, sibat na. May dugay ka, paksit ka ron. Kuya naman eh. Suguon ni noon. Dali na nga. It's Kuya, ano kita may permiso guon eh? Ano kita man permiso guon? Ako na makita nga tao na alig do. Apo sa niya. Ayo! Eh! Nabalit na tayo sa gaha, eh. Winston lang din, sa gaha. Salamat, dede, ha? Yay! Mas saga. Nanadyo yung pagtagay, ani. Tuwan ako sa boss, be. Hintay. Nanadyo yung pagtagay, ani. Madarato na mo kay 1P1. Oh, ano man karang bibo? Oh, saan man ka? Problema ni mo, anong ka? Boss, hintay, boss, hintay. Busintay lang, eh! Ay, karon. Ay, sorry boss, sorry boss. Anong ka? Boss, hintay. Oh. Ay, stay, boss, hintay. Andas ka lang sa boss. Muna natin pang inom mo ni boss. Ah, kanya? Duigo sa Gadoon na siya, boss. Duigo sa wala pang tagay diri na. Asam sa padong? Padoon na kita boss. Agi kita siya diri. Mo agi kita. Ah, May ito, okay. boss, kay. May ito, pundon. Kaya ko pero. Maayo sa kayo. Ay, kanang sige may buta sa inyo man di. Ha? Ay, ano ba mayo na? Ay, sumsuman na sa tagay. Kun ang gani. Di tani tubig ko eh. Kung gani. Basta boss, sige lang ka. Ay, gagan boss eh. Lingkod diri, lingkod diri. Dara na. Ah, Kuya, adto ka lingkod sa pa. Ayun na boss. Tara boss ha, tungkuan boss. Unsa man ni? Atong sumsuman. Chumis na baboy. Oh. Malum. Di mo kuha ni. Di ka sa pa. Tara. Oh, ay do jadi jadi. Hindi mo sa manong pa. Unsa man yung mga isda agad? Di na yan sa pa. Agi imo lagi kuha Miguel George or Kita ko pra gilangoy. Unsa? Di talent ni Good George eh. Isip na ni sumahan na biya eh. Pumapakis na. Diya ka mo langoy. Gitagay na Miguel George. Eh, lagi na namin. Tara. Tara boss. Balik. Check na boss ha. Boss na eh. Check na balo. Ay kalinte. Sintay lang eh. Sige ka. Sorry, sorry. Sorry, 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 boss. Oh, ganun ka. Nasi, kalansay. Dok, tapos lagi di magdagay, boss. Ano kaya bakit pa ito? Wait ko sad man sa dagay ba. Pagkata, pagkata, Doon na. pagkata. Go na ako mo. Kay minahi na ron ron. Huwag tayong inibuko ko rin, boss. Balitan ko. Sapsing na kayo. May upo na pala. Ah, kabigyan ka rin, boss, ah. Grabe ka powerful rin mo, boss, ah. Wow. May ka, may ka. Ay, power ko. Atong check na, boss. Iya ka. Yo yo ko. Uy! Ano man noy? Ang nga ko may hangyo nimo ba? May patagay ni may inom ko. May ko sa mga batos ba. Ako'y maalaga ba? Baw ka boss ko diri. Ako ang teritoryo. Ano teritoryo? Nya, may ko ba? Ako pang inom nila ba? Uy, panginom. Ah, kay si gamay na niya. Gamay niya. Hindi na ko puti. Ako pag mo sayo ba? Oh, yaw mi pakyan mo sayaw. Ah, wala. Ay, masayaw. Gusto ni mag-inom. Mag-inom. Kumara mo ah. Wala may pagtagay. Ako may pangayuan ninyo, boss, na kamoy nag-inom, may nag naipulutan dira. Kaya Ako'y pangayuan ninyo. Pinisugpo ko pagkabata, ha? Pagkabata sana, ha? Sorry po, sorry po. Ha? Ang hawak din ng lugar niya, pangilana ka na ko? Yan ka na? Isa tayo panganin mo. Kaila mo, kaila. Kailan eh? Kaila. Maglagot ko ani gyud. Maglagot na yun. Kalma lang sa boss ha. Kalma Kaila. Kalma lang sa boss. Kalma lang. Pinando ko tipo universe niya. Sa boss. Kaila na ko. Sa boss. Trending ko sa laptop. Laptop. Sa laptop. Kalma ka na ako, boss. Wala ka ba? Wala na boss. Ako si Kalansag. Kalansag. Napuwang na. Kalansag. Akong check, boss. Kalimutan. Kalimutan. Makatawa sa Good ka, boss. Good ka, boss. Uy, kami pakilay mo pangana. Gusto na mi mainom. Wala na minom. Kakanina rin ko kabantay mo. Ah, Ano wala, problema nimo? boss. Ah, wala, boss. Wala, boss. Wala, boss. Ha? Ikaw istorya te. Ah, di na, boss. Kalma na, boss. Kalma na. Noy, mula ko na ko na yoy. Uy, ikaw pataas Eh, na. saan ba ka? Nag-istorya pa ta. Ay, kalik niya. Istorya eh. Kalik ni mo eh. Istorya eh. Okay na ako nila. Ganap, boss. Yata okay lang ako na. Malabay ko sa sapa. Nagkalagay kitang labay ra ba May diya? takasapa, may takasapa. Nagkalagay kitang labay diya. Wa nga dyan mo eh. Wa nga, ako may pangayuan yung panginom na nga kamo may nag-inom dira. Lagi mo sa ngayong teritoryo. Teritoryo. Ah, man abang agi ka. Ah, bang wagi ka. Kana sila nangabang nang inana ko. Oh, sila na. Tempered. Oh, tempered. Unsa? Unsa? Oh, pinalaban mo na ko nang. Ni tisinti si kay City, di ba? City, di ba? Oh. Oh. Sapa na diha. Sa pa diha. Ngala ko kaisog. Mo na siya isog nila nang mga yung siya panginom nako. Oh, tubaga. Mangayo. Sila may giinom. Mga ayaw ko ba ka? Mangayo. Oh. Dungog ato. Kwarta dire. Kwarta dire noy. Dali na. Pagdali na. Bus, bus. Ako libala. Ako libala. Tara. Ako lang pagkuha na lang. Kaya ram ka lang nimo. Kaya ra kay boss. So ang gabi ko na. Kanina ako galago kang ina di mo hatag kahit di ko. Kini ko mi kay sa pa ko na nalabay ba. Ikaw, hindi ka malabay sa sapa. Hatag ka lang ka para tagay na mo. Ha? Hatag ba? Di ka mo hatag. Bukong ka na mo dali. Ilabay ka na mo. Kagod. Wa di kay pang palit jag lino no. Wala lagi noy. Pangpalit gyud daw ni bugas noy. Wala. Kung hindi ko na ko na mong bulos sa umlay sinusiyo, itagad ka sa pa. Sa man? Kung wala gyud. Tagay na eh. Wala lagi noy maluoy mo. Wa gyud lagi pangpalit. Itagad ka na, itagad ka na. Are, are, are. Tuloy na ka. Ito, saan na dali? Ah, itagad ka na, itagad ka na, itagad ka na. Tawag ni. Itagad ka na. Oh, tasa tasa. Ganun ako man yung tagak. Nakuban ta dere. Siya mo dali. Siya kang yagbong. Mo dali. Ilis sabi, ilis sagdan. Tamaom din nato itaga. Oh, Ayun noy, ayun noy. Boss, Ayoy, ayoy. ayoy. Ni boss. Di na itagak na kanina ra kay na. Se, kadugay na. Ang batos-batos man ni Pusintay ang naitsa sa pa at ang iyong sunod na sumpay atong istoryang Boy Boys Cam Pagyo.